Regency, may muntay ninyo na pala ka ng MECQ. O, murag MECQ. Ito muna ang buwelta ni Art. Di 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoc Junior. Basta mga junior. Gayi. Good morning sa mga junior o mga senior o katong gustong magka-junior. Good morning yung tanan. Doon natin panawagan ka kung ikaw 18 years old na. O niya, ikaw makaparehistro pa. Niya ang ato ang buwelta hatod kato sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with kamo extract and zinc. Ini ang vitamin C nga kanato sa COVID makapalikay ug sa tong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free, available na kini sa mga nag-unang drugstore o mga pharmacy, labi na diya sa Miss Oro, Cagayan de Oro City. Aron mas daghan pang marehistro para sa eleksyon, Comelec gipakusgan ang online registration. Kinahanglan lang ninyong i-download ang inyong application. Dayon adto sa Comelec for final verification. Gituyok din sa Comelec aron mas dali ang proseso ug malikayan ang pagdasok sa mga tao. Dili na kinahanglan mag-fill out sa printed form. Kay online na kini pagabuhaton, di na ka dapat mag-form. Dalhon lang ang dayon ninyo ang inyong ID sa ilang buhatan. Kung anak ka sa yun, para ikaw daling mahuman. Giagat sa Comelec ang tanang kwalipikado. Edad pataas 18 nga magparehistro para makapili sa gustong kandidato takos sa pwesto. Di lang igo magbagot mo sa FB o niya, wa di ay nakaboto. PNPDI nagpahimangno kay doon na sila nasagap nga balita. Karon pa lang daw, doon na plano ang mga agta sa moderno natong technology. Pag panikas, pwede daw buhaton digitally ang vote buying. Yahi Bernie, ipaagi daw sa GCash, e-wallet, digital money. Wow. Inoon, dali na kining ani nga estilo masakpan. Ilabi na kung ato yun di silang ipangtugan. Abtik nga polis sila pagapusasan. Aron ang ilang ending, ingkagol sila sa prisuhan. Busa, gamito nato sa insakto ang atong pagboto para di mo daog kini mga pulpul nga politiko. Kanang igo na bitaw nga magpasikat. Unya, pag nanadiya sa pwesto, wa di ay mabuhat. Ayun, pagkinana, Bern, ha? Kaya pag nanaka sa pwesto, Bern, ikaw yun ang tingog sa masang Pilipino. Digital platform gi-offer na sa Comelec. Busa ayaw kiniintaw ninyo i-reject para kitang tanan makarehistro o sa eleksyon makaboto. Gamita kini pag-ayo, dili para sa politiko. Pero sa kaugmao nato mga Pilipino. Hi. Oras alas 7:25 na mamuga sa me. Kadyot lang.